Pasko kaninyong tanan. Gisaulog nato karon ang kapistahan sa Sagrada Pamilya, ang balaang banay ni Jose, ni Maria o ni Jesus. Mga igsuon, usa sa atong ginadamgo nga ang atong pamilya mahisama unta sa pamilya nining maong Jose, Maria ug ni Jesus. Dili tungod kay ang ilang pamilya perfect, kundi tungod kay ang ilang pamilya balaan. Sa kinabuhi ni Jose ug ni Maria, ang kanunay gipahimugatan kanag yung kanunay pagsunod sa kabubuton sa Dios. Nga ang ilang kinabuhi na sentro gayod sa makanunayong pagsunod o pagpamalandong sa mensahe sa Dios sa ilang kinabuhi. Mutuo ko nga sa pamilya ni Jose, Maria ug ni Jesus, dili sila exempted sa mga problema. Dili sila exempted sa mga pagsulay. Dili tungod kay gipili sila sa Dios, pinangga sila sa Dios, dili sila exempted sa mga kabalaka o kahingawas sa kinabuhi. Usa ni ining maong kamatuuran kining gipadayag sa ebanghelyo. Si Maria ug si Jose nakasinati og kabalaka sa dihang nawala ang ilang anak nga si Jesus, nga sa ikatulo pa nila kaadlaw nakaplagan. Siguro atong ma-imagine ang kabalaka ni Maria ug ni Jose. Tungod kay mga dayo man sila ni atong lugara. Ikaduha, wala po'y cellphone nga pwede i-update kung asa na ang ilang anak. Maunang nagkadiin-diin si Jose ug si Maria pagpangita kang Jesus. Siguro kung atong i-imagine si Jose sa iyang hunahuna, nabalaka siya tungod kay dili ra ba siya ang amahan. Basig panunglan siya sa Ginoo ug niya giampingan ang anak nga manunubos. Siguro si Maria nabalaka tungod kay sa kadaghang tao basig ni apil na si Jesus sa uban nga karavan. Unang moingon ko nga atong handumon ang pamilya ni Jose, ni Maria ug ni Jesus, dili tungod kay perfect sila, dili tungod kay exempted sila sa mga suliran sa kinabuhi, dili tungod kay naa nila ang tanan, apan tungod kay bisan sa ilang kakabus, bisan sa ilang kayano, nagpabilin silang malipayon nga mosunod sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa di ay ang pagkabalaan dili siya i-equate sa pagka-perfect. Mga igsoon sa motong sugotag sa dili, wala gyud perpektong pamilya, wala gyud perpektong mga ginikanan, walay perfect nga mga anak. The same as walay perfect nga bana, o walay perfect nga asawa, o walay perfect nga simbahan. Pero dunay perfect nga Ginoo, nga kanunay gunitan, labi na sa atong pamilya nga mga mahuyang. Dunay perfect nga Ginoo, nga kanunay magpadagayday sa iyang grasya, aron kita nga naningkamot, nga sugog bangon ang kalisod sa pamilya, makadawat og tinuod nga kagawasan pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sulod nining santos nga misa, atong pagahimuon ang pagbag-o sa mga panaad sa mga minyo ug ang pagblessing sa tibuok banay. Pagpahinumdum kini nga ang atong tawag labaw sa tanan, dili lamang nga ang atong kaugalingon maoy mapaduol sa Dios. Dili lamang nga kita mo'y kanunay nagpaduol sa Ginoo, unya ang atong kauban sa pamilya atong gipasagdan. Karon gipahimangnuan ta sa Ginoo nga lami ra kaayo magpuyo sa kinabuhi diha sa pagkabalaan kung ang tanang membro sa atong pamilya nagkahiusang musunod sa kinabuhi ni Jose, Maria ug ni Jesus. Iampo nato ang atong kalibutan karon kay sa atong makita kasagaran manimba, mama lang or papa lang or anak lang. Lisod na kaayo pangitaon karon ang kanang gitawag og usa ka banay nga nagpaduol kanunay sa Dios. Kadtong mga signed sa una nga, the family that prays together stays together.
Lisod na kayo pangitao ng together. Munang karon ining panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, di natong gisaulog ang Sagrada Pamilya. Manghinaota nga sama ni Jose ug ni Maria ug ni Jesus, usa sila kabanay nga nagpaduol sa Ginoo. Usa sila kabanay nga naningkamot sundon ang kabubuton sa Dios. Usa sila kabanay nga nakasabot nga bisan dili perpekto ang tawhanong pamilya, dunay perpekto nga Ginoo nga kanunay andam musalo ug mutabang diha sa atong kalisod ug yango sa atong kinabuhi. Iyampo nato ang atong tagsa-tagsa ka mga pamilya nga luyo nining maong kalisod, nining maong pagtayog, nining maong soliran, nining maong kagubot nga nahitabo sa atong pamilya, mupatigbabaw gayud ang presensya sa Ginoo pinaagi sa panag-ingnan sa balaang pamilya ni Jose, ni Maria ug ni Jesus. Sa katapusan, kining maong ebanghelyo nagpahinumdum kanato nga bisan tuod kahibalo si Maria nga siya ang pinakabulahan sa tanang babae sa kalibutan. Bisan tuod malipayon si Jose nga siya ang mamahimong ama-ama sa manunubos. Bisan tuod si Jesus ang manunubos. Miadto gid sila sa Jerusalem aron pagtuman sa mga balaod sa Dios. Diin ihalad ang batang Jesus ug diin magampo panahon sa pagsaylo. Munang kita nga naningkamot sundon si Maria, si Jose ug si Jesus, dalhon nato ang atong tibuok banay padulong sa simbahan. Dalhon nato ang atong tibuok banay ngadto sa pakighimamat sa Ginoo nga nagpakatao. Kay kini mao ang pinakagasa nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan nining panahon sa Pasko. Nga duna kitay Ginoo nga atong mahimamat sulod sa simbahan kung kita tibuok pamilya dunay pangandoy nga mahimamat siya. May the all families around the world panalanginan sa Dios uban sa panabang sa Sagrada Pamilya. Isunod nato karon ang pagbag-o sa mga panaad sa mga gikasal. Kadtong mga nagtiayon nga ania karon dinhi palihog tindog. Palihog, pagyununitay kamo sa inyong mga kamot. Mga igsuon, hinumdumi ninyo nga kamo nakadawat nining adlawa, din makatan-aw kamo pagbalik sa dalan sa inyong gilaktan sulod sa inyong panaghiusa. Palandongon ninyo ang mga kalipay nga inyong natagamtaman, sulod niya ng mga tuiga sa inyong pagpuyo, nga duha sa inusara nga paghigugma. Apan labi sa tanan, palandungan ninyo ang mga panalangin ug mga panabang nga gikan sa kahitasan nga nadawat ninyo aron maglipay gihapon kamo hangtod niining adlaw. Busa, karon mo'y adlaw sa dakong pagpasalamat. Pagpasalamat sa Dios alang sa tanang kaayuhan nga inyong nadawat, labi na nga nakaabot pa kamo niining panahona. Taliwala sa atong pagsaulog karong adlaw, hingpito ninyo ang inyong pag-alagad sa Dios. Ang pag-ampo kaniya aron siya sa kanunay nagapauswag sa kaayuhan sa inyong kinabuhi. Ang kaminyoon mo'y larawan sa paghiusa ni Kristo sa iyang simbahan. Mausab ang larawan nga makapadani kaninyo sa pagsaad pag-usab nga hugot sa inyong gugma sa usag-usa hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi. Sa tanang mga minyo nga ni karon dinhi, palihog sabat kamo kanako. Ako nagabag-o sa tibuo kong kasing-kasing, sa mga saad sa pag-uyon, sa pagdawat kanimo nga akong kapikas. Itugot Ginoo, nga kami magkahiusa, sa kasing-kasing ug hunahuna, bisan unsay mahitabo, maayo o daotan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Ug ako sa gahom sa Santa Iglesia sinaksihan sa tanan nga ania karon dinhi nanalangin sa bugko sa kaminyoon nga inyo karong gibag-o sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Gihangyo nako ang tanan sa pagtindog alang sa pagpanalangin sa tibuok banay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Magampo kita. O Dios, imo kaming gimugna o giluwas sa imong kaluoy, ug pinaagi sa pagpanagdugtong sa kaminyoon, imong gibuhat ang pamilya o gibutan ang mamahimong timaan sa gugma ni Kristo alang sa iyang simbahan. Ibubo ang imong panalangin niining mga pamilya nga nagkatigom karon dinhi sa imong ngalan. Paliho ka kadtong nagdugtong sa usa ka gugma sa panagtinabangay sa matag usa, di sa ilang kaikag sa espiritu ug makanunayong pag-ampo. Himuha silang makugihon sa mga panginahanglanon sa uban ug mga saksi sa pagtuo sa tanan nilang isulti ug buhaton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato karong ipadayag ang atong akto sa pagtuo. Kitang tanan, nagtuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Hesukristo yang bugtong anak atong Ginoo. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Nataw ni Maria nga ulay. Naganto sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto sa mga minatay ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang amahan nga makagagahom sa ngatanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos nga katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ipadayag tangadto sa Ginoo ang ato mga panginahanglan susama sa pagsalig nga gipakita ni sa santos nga banay ni Hesus, Maria ug Jose. Sa matag pag-ampo muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos magpadayag ug magbansay sa gugma o pagpasaylo, dili lang panahon sa Pasko, kundili sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nasud sa kalibutan, mag-ugmad alang sa kalinaw ug pakiguli sa tanang katawan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga anak, magpakita kanunay pagtahod o pagigugma sa ilang mga ginikanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga ginikanan, makabaton og pagpailog sa pag-atiman sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga mihalin na, hilabi na ang mga biktima sa pandemya, makadawat sa mga saad nga ganti sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dios sa gugma, gitugot mo nga ang imong anak makasinati sa tawhanon nga pag-amuma. Panalangini ang among mga kabanayan, aron mabalaan kini sama sa Sagrada Pamilya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Doon ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusranan sa tibok na iyang santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo niining halad sa pakigdait, tungod sa panabang sa Berhen nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose. Liguna sa kanunay ang among mga banay, diha sa grasya ug kadait. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa langit. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulo nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning nga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami